Wow, lami kay protas long. Lami kay fruits. Salamat, Chari. Charilu. Sa fruits. Gibarter sa Avon Products. Pwede gyapon day, no? Barter. No? Pwede na kayo. Barter. Barter lang bo. Nice kay. Guwapa kayang kiat-kiat. Kalami sa kiat-kiat. Wow, mango. Pwede rin gyapon barter. Barter ta sa inyong mga products din na. Kinsa makig-barter na ako. Now, nag-barter na ko fruits. Thank you, Cherry Lou. Cherry Fruit Stand. Diri sa Alaim, Manolo Fortich, Bukidnon. Suruyin ninyo ang fruit stand ni Cherry Lou. Dionson. O, nakig-barter siya. Sa iyang mango. Lami kaayo. Gwapa kaing mango. As in, grave ka gwapa. Guwafa kay ang mango. Diba? Suruyin ninyo si Cherry Lou. Si Cherry Lou Johnson. Diya sa Highway. Alai. Manolo Fortich, Bukidnon. Thank you, Cherry Lou. Sa mga fruits nga lamian. No? Nice king. Tamis ka niyang kuan ba. Thank you, Cherry Lou. Thank you. Suruyin ninyo. Isa pa'y makig-barter na ko din na. Masig na pa'y makig-barter na ko og Avon Products. Bisag unsa na lang. Oh, pwede gyapon ka iba. Makig-barter ka ba? Makig-barter ka. Hi, thank you. Thank you, Charolu Fruit Stand. Sa fresh nga fruits. Thank you, Charolu, for the fresh fruits. Wow! Pwede na i-game ba? Mag-barter-barter ta ba? Lami kayo yung lakatsan. Lakatsan. Suruyin ninyo akong Omega. Si Cherry Lou Dionson. Diya sa tapad sa kuan. Tapad na siya sa lechon manok. Unsa na nga lechon manok din na? Unsa na nga lechon manok diya kanang linya bitaw sa kuan. Unsa na diya long? Kanang linya bitaw sa kanang kuan long sa ML? M. Lulier? On San Pedro? San Pedro ba yun na? Karena sa linya sa Imlolier? San Pedro daw ko no. Karang tapad din na. Nay fruit stand ya. Soroyin ninyo siya. Nag-barter siya sa kiat-kiat, sa lakatan, o sa yung mango. Okay, this is Cordapia. Please follow my Facebook fan page, Cordapia, the Artistang Mini, and my YouTube channel, Cordapia the Explorer. Bye!